Yes, for today's video, may buntag, may udto, may hapon. Okay, may nga quiz. Luto na sa Lumpiang Shanghai daling dapita ha. So mauna nag-ukay-ukay na ta din handa dapita quiz. So pila ra may pag-ukay na to. So naluto na pagkadali ara jud. Okay, so naluto na. Patuan lang na siyang gipabugnaw. Kay karon gitunga man ni siya nako mga quiz kay daghan ra jud kaayo. Okay, so mani ang katunga niya. So isunod na sa nato kay para ato anang isagol. Dili magsilbi quiz kung ato ang idungan kay perting daghan na. So bali usa siya ka food tray unya ang atong kaha kay perting gamaya na ngay magawas-awas perting sayang nga quiz. Ana ra siya gyud. Okay, so isunod na sa nato. So ana ra siya quiz, sipag at tiyaga lang. Ana ra gyud na diskarte sa mga nanay ba. Naa po ta diri kanang para sagol para mo lami-lami puning ato ang giluto. Ana ra siya quiz. Okay, so pila ra may pag-istorya mga quiz ato nang siyang giluno din hang dapita. Unya karon. Ana ra jud. Ato sana siyang giukay unya wala to pala biiog kanang kayo so gimedium heat ra nato. Okay, so naluto na siya mga quiz, pila ra may pag-istorya din hang dapita. So ato na siyang gisagol. So medyo ubay-ubay gid ang ato ang mabuhat karon mga quiz. Ana ra jud. So syempre mga quiz ato siyang gamitan og harina para inig-close ato ang lumpia para pilit kay siya nga dili siya mo kanang kuan namo uban nga matangtang din ang dapita. So atong gamitan og kuan harina para ma-close gyud siya tarong. Okay, so ready na ang atong pagputo sa ato ang lumpia. Okay, so medyo init-init pa gini siya quiz. Pero sige na sugdan na ni nato kay para di ta magabin-an. See? Okay. Ana ra siya. Lami na kay di siya. Pila ra ni siya ka minutes inyong lutoon mga quiz. Di siya mga 1 minute ra siya siguro kay luto naman ni ang iyahang sulod. Luto na ang iyang karni. So naa sa tadihay gisago nga at slugs. Ana ra na siya quiz. Kugi lang gyud. Sipag at tiyaga lang. Ana ra gyud na. Okay, so mao na siya ang ato ang human. Medyo ubay-ubay na siya unya na pag ginahabilin. O tan-awa. Hala ka dinha grabe mahuman pa baka ni nako ron or magabin-an ko. Hala, pamagol pa more. Kugi lang gyud. Discartis nanay. Ana ra ang show. So pila ra may pag-istorya mga quiz. Ato na siyang i-repack. Ato siyang isulod sa plastic sa iyahang kuan. So pila ra may istorya nasulod na. Ana ra siya quiz tan-awang iyang sulod mao na ang iyang sulod. Okay, so gitan siya ra nato kung pila sulod sa iyahang plastic. So paspasi. Okay, pila ra may istorya so nahuman ako. Tan-awa pila ka pack ang ako ang nahimo. So ang nahimo nako karong adlaw is 17 packs. Yeah, 17 packs. Saktong-sakto ra gyud ang akong giluto sa ako ang wrapper. Unya, wala sya'y kuan. Sakto ra gyud nga nasulod sila ang tanan sa plastic. Okay. Ana ra gyud discardty. So bag-ong loto unya every week ta magbuhat. So kani nga luto is dili gyud siya maabtan og usa ka semana. Di siya mulabang og usa ka semana kay mahurot naman siya. So ana ra kay mura gamay pamantag mga suki. So ana ra gud laban lang. So pila ra may pag-istorya so mao ni ang ato ang i-deliver bound to Mandawi. So syempre tilawan sa nato ang atong luto di magsilbi og di nato tilawan. See mao na ang naong sa ato ang Lumpiang Shanghai. Ayan ko is cook with love by Thirsty Jars. Okay, taas na itong size sa daling dapitan. Yan, nakatilaw na takwis. Grabing lamia, uy. So, ayan, boys. Salamat sa pagpaminaw o pagtanaw sa itong mga videos. Factor as timpla. Siyempre, I love my own. I love myself. I love my... Basta. Okay, see you on my next videos. Bye-bye. God bless you all.